Anyang aki din. Bakay, ay ba man ni Ambaw, tatulungan na ngagtiliw itinitib amanaw. Apay, anwam tinitib amanaw. Ay kay parchen tayo tapno da masidaan tayaw. Sumangpet ka no da Victor, iso asigurado nga da isang da masida. Syudad ti paggapuan da, iso nga da ti awit da. Naita nga road, sumangpet da. Isong agsagana tayo mo't tapno da masangputan da. Anya, iyawid na, jay na anakan akayan ayat na. Ay saan? Jaklak ayat. Anya? Kati sumag. Adaw ti mangibaga a single mother da jay. Iso ajak kayak nga iso ti asawa na. Ay, saan mo arik na tirik na ti anak ta? Iso asaan arumbang apakibiyang hamida. Nanang, apay nga agiyan kayo laang dito silid yun. Ing kayo matkasarita damanong Agsublida kanumot lang inton bigat. Ay na, awanak itimod ang makisarita kadakwada. Anya? Wan Marlain, iso apanawan naklatan. Ala, umay kayo kit din nanang. Mangan tayon. Pagsasangwan tayo, mandilinoto ni tatang nga insangpot da. Mangan tayaon? Wan nga rod nanang, iso arumwar tayo. Nabanglo dagito'y sidan na. Agyaman nak no magustuhan nyo dagita amakan, nana. Nay, mas deti lechon manok da. Nananam. Ay na, kaslasaan kon akayat ti mangan itin napaw. Gapo iti kaadaw ti sidan. Ay, mabalin latamot, anana. Ay, Tomas, iyawat mo manday talichon manaw. Kayat kupay, ay kan Marlain, kargaan man iti Graham day to'y plataw. Nanang, di kay una iti Graham. Nasamit day ta. Inparit na day ta kada kayo saan aya. Ay nabasit lang, jakmet pakatayan ka. Da kayo talaga, nanang. Alan, kargaamaw. Ay, Tomas, iyawat mo manday talichon manaw. Mabit lang Ay, adapay gayam chicken karay. Ay na, talaga asahan ako na mga itin na pawi. Adapay gayam fruit salad. Ay, bay amon day tain na pawi. Sana balay, taisuti ka na yun, amakmakan. Ano ba? Natutanak. Pagpagapan, tilikot ka. Dores, husto gaminay. Di ka sumanao amangan. Mangibabayin ka. Kasla itala makaraman ka iti kakasta. At hindi tanong, nanang. Ay, agyaman ak. Naginawaan tiriknak. Ay nabsug ka, hustaon. Di mon pilitin nga ituloy timangan. Anya? Ay, Tomas, apay nga inanawan ak itay amang mangan. Kontrabida ka talaga itibiyagkaw. Gaputa mang ibabain ka. Kitaam ka naltutan ka laki nga raw. Na, apay inggagara kaya? Ay, ipakpakitam la di ka makaramraman itilitson. Anya? Apay, masapul araman am amin dagijay. Nagruna no nabsugkan. Kansan man anatangken ti ulaw. Imbaga ti Doktor Adimo kanain tung palaim. Nalabas ka mo. Apay sika, naraman am amay. Kawain. Rin naman amen ngam sagkabasait. Sana kaslakan ka. Aginggat busog nga oray lati kastam. Di ka pa'y makatakderain. Uray lakas labumtak ni tabuksit mo. Sige, kaanlata nga wan sardeng na. Hay. Ang pakada kami, nana, tata. Kit agyaman kami iti panang sanga iliyo kanya ka. Ay, awan anya man nabalasang ka.
Umay kay tuman agpasyar inton adawaya yaon ah. Un tata, ala, in kami nga rudan. Wen, kaganan nagkayaw. Nay, apay adi ka masumungbat si Kadures. Anya ko ba ti ibagak ngay? Kagyamang ka ni Shali gapot tapi masyar. Ay na, pakada. Di kat pumanaw adagos. Di na ayamarik na, nga adayo tirik na kenkwana. Anya, apay nga dayo tirik nam kwa na. Gapo tadyak kayat ngagbalin na manugang. Tapay, ada parikot. Gapo ta bumakag. Kano balasang ni Shali? Napintas. Kan may san amadlaw anasorok at rentana. Kin, di ka man kundilibidita. Agbain kami ta. Kampay day. Agkulong ka iti kwartaw. Ngamidi pandangan na. Si kamatan ti alis to amang ibos kadagiti insang pwedda amakmakan. Kasladi ka nang nangan iti litson manok iti unos ti panagbiag mo. Anya! Nalabas mo ti amayaw. Makapainsulto. Apay ka di, nanang. Agasam, kasla kaya nakiday nga ibaga arawot ha. Apay ka di ana ibaga na dayta. Kinuna nakitday, asyak ti alisto anang ibos kadagiti makan nga insangput da syalay. Na, tapay nga katawa ka? One mat nga min, nanang. Danda ni ibusam to pa may sa alitsyon naman oh. Anya, Kan may sa, sumanao kayo nga men, nanang. Sana nasaya at dayjay ahabit. Nang runan o di sangwanan ti lamisaan. Kan may sa, pangaasi yuman. Tanuin bagada ang maiparit kada kayo. Tungpalan nyo mat kuma. Ta para matlaang kada kayo dayta. Apay ka di ka matagtagari, Shali. Hindi pa lang nga dati itilugan akasta ka. Apay ka di nga, men. mariknak ngamin adinak kayat tinam. Kita aman, saan ang nagsasao, idi nagpakadaakan ko na. Ay na, di mo ikan ka ni nanang. Talaga kasjay na rin dyan. Sigurado ka ka di, Victor? Uy, kan pasensyaam kumakit din ni nanang, ha? Mababainak nga rod. Gapo iti inpakita na nga ugali na. Awan anyaman na dayjay, Victor. Gagangay siguro ti bumakutan. Ay, mangibabain. Ala, di mon panunutan dayta. Siyak ti mariribukan ita. Amangan no dinak kayat ngagbalin amanugang na. Gaputa adda anak ko, iti kinabalasang. Lukas taman bilang. Awan ti bibiyang na. Siyak tinagayat. Iso asyak ti masuro. Nasayaat mo ito na sabat ka, Nana Doris. Ay, apay kaday baraw. Kasangin ngamin ti putot ko, intun bigat. Pumasar kayon to aje balay. Kaputad, damot basit sa gana. Ay, katuan na baraw. Agyaman nakiti panangawis mo, ah. Awan na nyaman na, Nana. Kahit pakibagan tumit tayo, kada tata Tomas, kan Mari Marlen. Amangan no ibagada manan nga, duti ubrahin da, kahit di da umay. Ay, wun baraw. Ibaga, ngam no di daman makaumay. Adda akmat a representative da. Sa bagay mo't ki diya, Nana. Ngam nasaysayaat ko man, no, dumaray damot laeng, Nana. Apay nakarubwat ka, Dures. Ay, nalipatak gayam nga imbaga iti kalman. Kasangay kano ti putot ni Dundun ita. Iso nga inawis nakmag. Anya, Won, kat imbaga na amapantayaw. Diyo kanumanan ibaga nga ado ti obraan yaw. saadan. Uray awan ti mapan. Anya, inyawis na nga raw di ka kamapanan. Ong kalaklakayan. Ha? Ay na, agbati kayo nga rudaun. Oray syaklangan ti mapan. Kundi pangina kayo amaawais, ngam kaya yung malagayam. Gapaw tamabainak. Amok nga ikurim man ang ti ugali ay makinalaing mo amangan. Anya, Umay. Amamukan. ada nga rod libre abakan.
O, di mangan na mangan. Alaman nga raw, Tomas, ing ka man makipaskan, kat di ka mang mangan, ah? Ha? Ay na, kunak tupay kat nga ado ti sagana, yaw baraw. Umuna nga min nakasangay ti anak mi, nana. Iso nga, insaganaan mi mo ta. Ay katun na baraw. Awan dakes na. Wala na. Ngam nalpasan ti pinangan. Ngam awan pay mo da tata Tomas. Kunak manok kunayo asumarunuda, nana. Ay awan baraw. Ang mga nunaimasan naman ang tinagtrabaho ijay bangkag. Iso adida si Muraw. Ay, oo, na yun nakinagagay ta, nana. Baraw. Mapalin ka day, ngayalaak datatam iti sidaan da. Ay, kahit una, nana. Mabit lang. Tayalaan ka, itiyawid mo. Ay na, agyamanak baraw. Ay kat nay-nayo na matan, no ado tinabatay. Oo, nana. Awan problema. Ay, di na amaw nga ado tinailasin ko itay. Ninay-nayunak ti ingkargak iti plato. Kat insilupin kaon. Agam agdawat akpay. Tapno adaw ti mayawid kao. Ay nadures Ada ka pa ilang ijipunsunan. Ngem nakadanon adagos dito'y balay ti damag. Anya manan ayaday ta. Kasangsangput ko lang. Agong-ungat ka manag. Apay nagadutin niya with mo amakan. Talaga di kagbayin nga gisilupin. Kagtapno ang damot maramanan nyo Ha! Saan nga yung kapilitan nga damaramanan may no awan. Kin ba isa? Awan ti dakes na nga gibalkot kay timakan ijipunsunan. No jay di mo na ibos ti balkutam. Ngim na igagagarap, ay! No nga dapay saan anangan. Isungagbain kamit, adures! Na, Kisumait, kun may sa, adala nga roden inlasin mau. Apay nagdawat kapay laki ni Dundawn. Tidakis na inusarnak pa'y. Imbaga mayalaan na. kag di ka kaagyaman. Dakamukang ka. Ay naaawanan ti adupay asao, Tomas. No di mo kayat akanan dagitin sangpot kaw. Bayam dita, siya kaun ti mangibaw. Ha! Nanang, malagip yo ka di ti aldaw ita. Apay kaday. Katno kasangay yo inton bigat. Ayun anya. Ay na, sapay na ira na nga awan kwarta. Gumata nga kumamot iti sagana. Anusan nyo pa ilaang ti awan sa gana na ananang? Wano? Bang party tayo, ititarakan tayo a native a manok. Isupay Sa nabalita, bakit kamutan? Anya! Isumay! Di mo ipilit nga agsagana, tawang ka nga kwarta. Ay, Nanang, malabay amo na nakaw. Adda na panunot ko awagas. Hello, Victor anak. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Mike. Ay, kwa, Victor anakaw. Abay na. Anda ka di parikot yaw. Ay, awa, nanakaw. Ngam kasangay ko ngamin inton bikat. Katamangan no addawayayaw. Agawid kayo kuma. Ay, tuwa na, Nanang. Anda ka di sa gana yaw. Awang nga ro danakaw. Ang mang partita yun ton iti native amanaw. Alaway, Nanang. Agawid kaming to dita. Sigay, taurayin kayawan. Agawid ta pa nga ron kasangay gayam ni Nanang yaw, Victor. Gonzale, awan ka no ti sagana na. Ngam amang kayat na akumpleto tayo indun aldaw ti kasangay na. Uwin siguro, amumot ng dagiti bumakit kan lumakay. Agyaman na ka, Sally.
Gaputa oray kasi ti pakpakita na ken ka. Nasayaat ka lataking kuana. Awan parikot iti dayta kunakmet. Siya kun ati agad jas. Agyaman na manahin siya lay. Alangarod, Victor. Agrubat ka taintagatang iti isang putta ijay balayo. Mangalatamat laang iti cake ni Nanang. Ayawanan at talaga tibain mo, Dures. Mo kung ti ugalim. Ha? Kundi awag ka ni Victor nga agawid. Amaw ta day ti panunot mo. Tapno ad namang isang put iti makmakan. Ha? Di ka naglibak. Hindi pa ilakasta ka. Apay, anyaya ti parikot mo, Tomas. Ne. Mairaman ka mo't iti isang pwede. Wala. Nga mababay na. Kaputa saan anasaya at panakilangan mo ko ni Shalay. Nga sumangpit da. Kado tiyawid da. Si kamat ti numero 1 amangan. Ha? Agbaliw ka man. Pakita mo't itinasaya at jay tao. Ay naagyaman na ka, Victor. Siyale, gaputan nagawid kayaw. Kat inyalaan dak pa iti pagburtyak. Kanay, nagdakkel pa iti cake kaw. Wala na lang. Gaputa kaya't may anaragsak kayo ita kasangayo. Agyaman na kanakaw. Happy birthday, Nana. Happy birthday, Nanang. Agyaman na. Ala, mangantayo kiti. Ay, katwan na. Tanay, ado ti ginatgatang yaw. Kaslasaan nga amo ti unaan amakan. Gapu iti kinaado na. Ay, Nanang. Anadan nyo manan, ti kanan nyo. Laglagi pa nyo ti inbaga ti doktor kada kayo. Ay, anay ikaw. Sabali ti marikriknak. Diyak maawatan na nako. Ha? Kasla marigatan nakpay nga umangas. Ay, nagkakapsuta. Sigurado asimruman na itarikrik na inyo, Nanang. Amangan nung imato ti blood sugar yo. Kanti high blood yo. Amangan nung imato pa ti kolesterol yo. Anya. Day tangamin kat, Nanang. Saan kayo amaanawa no maipapanan iti makan? Numabagaan kayo? Ibagayo, nga imutan kayo. Imbes nga pa nangisakit mi dayta kada kayo. Ay, naimasmat nga minti mga nanak ko. Nang runa no naprito ti sida. Kaslasanak ang mauma amang mangan. Ay, naapurawot, abakay. Malangarod, inakagatang ka nagiti tabtaba. Taiso ti pagbalin ng nga agas mo, bareng agimbag ka. Anya. Agnakam kayo nga minan, Nanang. Disiplinaan nyo ti bagiyo no maipapan kadagiti makmakan. Kan maysa, baliwan nyo man ti panakilangan nyo kini Shali. Tanasing patmat. Amo na ti makibagay kada kayo. Ay, uwan, Marlene, anak ko. Agpalpaliw akaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nay, nakapulis ka man ay. Apay, sa dino man ang tipapanap. Ijay lat na pagturungan ti saka ka. Sa dino pa'y kumangay. Mapangkaman makitong itin ayan, da pilingan niya. Wun lakay. Mapanak at talaga. Bareng man mga baka. Ay, unay na yaso peng. Pangasim mamutay sardeng munday tangaw galing. Jak tupay agsugal nga asawam. Si kantulaki ding. Sana bali tadyak met dinawat ken kati pagsugal ko, lakay. Bukod ko met akwarta, saan aya? Win ang, jak amukin ka. Malain na kon, taamangan numaladawa. Ay, narabyan ka ba na naggapo sugalan si kasupeng? Kat,
Anya ko mano narabyanak anaggapo ijay sugalan. Wala kang take. Anya? Di kalatamag na numasabat nak. Nagadupay laang nga ibagbagam alaklakayan. Salbag ka. Anya? Siguro, naabak ka ititong ita niya. Kahit anya ko ma. Anya ko mati bibiyang mo no bilang laang. Apay, kwartam tinsugal ko. Kwartam. Apay, nagungit ka butay. Naabak lang aruden da tao. Sa ita, si kapay laang alaklakayan alaan ti masabat ko. Ay, salbag at talaga. Aw, anya? Naabak ka? Sumardeng ka man si Kaberto. Amangan no si kati pagpapasak iti pungtot ko. Nagpadaan nyo lakin nila kay Irning. Tilay bagbagayaw. Aday tang, napudo man ang ulam. Kaputa naabak ka. Mala, uray naabak ka. Ingkalat tamangan na di kusina. Imbatyanda ka iti kanaw. Nang kami ni anak tang. Anya tilinutom asidaan. Nyapay kumangit naman. Tuyo Hay awanin at talaga ti no. Agsapa, aldaw, rabii, tuyo. Anya lakit din ti kastoy abiyag. Di ka man nagsawi ti kasta. Anta kwarta mitay. Gamnapan mula insugal. Anya nga ita. Iso nga usam at ituyo asiday. Bigbigat pa lang sinnaay ka sinnaay bakay. Dinakman sa ludsudan, no apay nga agsensen na ayak taawan mo't laang maitulong mo no bilang laang mawatam. Anya. Marurudak laang kan ka. Ibaga mga may. Tapnam mo. Di mo amo aya a Huwebes inton bigat. Panagbabayad manen iti asa. Awan pagbayad go. Ay, day tagahan ti pampanunutan. Sabay. Kanya pala tararamidam nga. Ingagdis kita rin ay sukalan o. Anya? At ang aming kwarta medical man. Ngamnapan ka pala ang nakitong Anya nga ita. Agparikot ka lang arot iti pagbayad mo. Nawan maitulong mo. Mabalin ka di nga aguli magkalatan, ha? Sabay. Ang mga numarangrang tilapayag ko. Kat basi-basan ka ditan. Anya, awan pagbayad mo intun bigat, mare. Awan nga rod, kumare. Iso nga imayak, ta umutang ako may ti kwartam. Di ka madanagan, bayadak matlaang adagos. Pautangan ka Ngam pangaasim ta bayadam adagos na dakwartam. Ngamin, igatang ko kumaday ito itigamit ko iti salon. Wen, di ka kadi madanagan. Manoy tayo ito tutangan? Uray 2,000 laang, mare. Anay. Awan ngamin at talaga ti pagbayad ko intun bigat. Kat amumot ng dagiti kolektor iti asa. Istrikto da no may papan iti payments. Malala, awan bibiyang ko iti utang mo. Ti kanyak laang, bayadam adagos ti kwarta, ngay pautang ko ken ka. Understood, mare? Anya? Ay, biag aya. Nay, apayan. Isla ka na yung kamutyan na kasta. Madlaw ko ka manulangal daw saan ka makatungik ka kasta kamutan. Ha? Apay, awanin na talaga ti pagsugal mo. Isa ang kasta mo na binikat. Kaslan na asak apagay day tarupan ba kay? Di nakman kasarsarita si Kaberto. Kaya't mun sakit di ti makakita iti istar. Amum lang arudan anapudot ti ulok no kastoy nga awan kukwartak. Wala nga yung pagsugal mo kay. Isa ang kasta ka. Hindi ka makisik ka. Tapnod na pagsugal mo ba kay? Ganyan, tapnod damot ng pagbayad mo iti kwartang inutang mo kani bakla. Di nakman diktaran itinaskan nga aramida. Intun kun si kalaki nga rudi sugal ko. Anya? Tauray ipadawat kan kadagiti agtutong et igay baba. Salbag ka! Anya? Umutang ka iti kwarta kanyak, mare? Wen kumaray. Pautangan ka ngam pangaasim, ta saan kumamot mabulanan? Wen mare, promise. Bayadak matlaang kalpasan ti makalawas. Mark your words, mare. Urayok day ta makalawas nga inbagam, ha? Wen mare, di ka madanagan. Bayadak matlaang. O sige, bayadan, ha? Taigatang ko dayto iti feeds nga ipakan ko iti manok. Wen mare, katagyaman ak unay. Ay, itay pay, aday ta silpon mo tikit kita, manakaw. Uwan nanang, awawaga nga ron ni Suping. Ngam di namit sungbatan ti awag ko. Ha? Talo alawas hindi napalapas, manipod maimutang kanya. Nga maging gaita, di mo tinumay agbayad. Anya? Nagadon at chat ko iti messenger ngam di namit isin. Ti awanan bain.
Sapay ka na yun mo't naka-online. Tamangan mo't noon pa'y kwarta na pagbayad na. Ay, sana mabalin nanang. Inkarina, sana mabayag, kat agbayad. Ha? Pagsasawa man langan, tapno mapabot ngan kat umay agbayad. Marurutak man nanang. Oray may satawag, text, chat ko, di napagan ano. Kunaklakit di, no siyakla ang tinakautangan na dayjay asuping. At damat lagayam utang na kan ka? Katwan, 2,000 di inutang na kanyak. Agmay sa bulanan, di mo't law may agbayadan na di asuping. Oray siyak nga ron. Inkarina, asaan ang mabayag? Ngam ni, talo alawasan. Maasarak man, tadi na pa'y sungbatan ti awag ko iti messenger. Ay, wun nga rod, makapaasara talaga. Pagsasawa man, baring agbutang, kat umay agbayadan. Wan nga agpaysoan niya. Aguray ka, taichat ko man. Imbagak kan kwa na paggatang ko iti feeds dayjay. Wan awan, sa ita, kasla asok ang nagpukaw. Ala, i-chat mo. Ipagamkin ko na ano saan nga umay agbayad, iposta ti rupa na iti Facebook. Nay, apayasan ka mo na rumrumor dito balay. Supay. Ha? Mas daaw ka no apay asaanak arumrumwar? No rumwarak amapan makisugal, aday bagbagam. No addaak dito'y balay, addalat tamay bagam. Anya? No di mo kayat amakikita nak dito'y balay, sikati pumanaw, mawatam. Anya laki din na yan. Di na magkulaan no apayasan ka rumrumwar. Ng madumot din na ibagam. Ay masuro na nga men. Ha? No ammom nga awan kwarta, di nakasarsarita. Ammom lang arudan anapudot ti ulo. Gapula ang ta pinagsasawak ni Suping. Kita ang man tinamayan na iti profile picture na. Ha? Sinukatan na motan iti kandila. Adda nga ta minatay da? Ay, patsim da ita. Sinukatan na laeng tapno maliklikan na, dagiti agsinger king kwa na iti utang na. Anya nga ta? Numapantay di balay daing tunbigat. Ha? Ay, kituan na mapanta. Kigtutin taman ti awanan bain. Na imbag kumaano makisarita iti nasaya at no kasi nga awan pagbayad na. Sa nakasta pasukat-sukat iti profile na iti kandila. Ha? Tagayam? Awan mati minatay da? Awan nga rod babain na. Iso nga ramidin na amin na pamuspusan. Tapno saan nasingirin dagiti nakautangan na. Ay, mapan kami nanang. Kadwak ni Dona. Masapa kami. Tapno madanon mi iya balayda. Amangan nga no pumano manen. Ay katmapan kayo Kasari tayo iti nasayaat. Tanakababain mo't iti asawa na. Ay, jak laki di matapalan ti bagik nanang. Amuyo mo tinti ugalik. Utang is utang no siyak. Ay, jak kaya tikas di nga ugali na. Ha? Iso anong matungpak dayjay. Pasinsyalatan kanila kay nanang. Anya? Nay, da kayo magayam kukumaray. Nakapasyar kayaw. Ay umunag kayo Agyaman ang unay, pare. Kung naklakit din o dami na tayo. Minatay. Uwan tanakitak ngamin in-update ni bakit mo profile na iti Facebook. Ha? Sino ti? Ha? Oh, apay akasla nakakita ka. Iti alalya, di nakita na kami. Ha? Supeng? Da kayo matgayam kukumare. Ay na, nabiyag ka pa'y maggayam. Kung naklaki din nung natay kan, gaputa kandila mo ti profile mo. Idagsingsingir kami iti utang mo. Agbayad ka, no? Di ka lagbay nga dapat nag-comment iti profile mo, condolence. Agyaman ka, tadyak imbaga condolence iti utang mo. Anya? Ala, agbayad kan. No di mo kaya't nga ipost ko iti Facebook. Sa kargaan iti caption na condolence. Don't me, ha? Don't me. Kunak tumad, supeng. Anya? Nagsingpod ka, di may kaimutang kanyak. Nga mitatasingirin ka. Daki din ti kandila, mapan mo ipopos, salbag ka. At naitang, no amom ngaming nga utang mau, ababayadan. Ingkagsapol iti panggedam, tanong mabayadam. Ha? Adda ka mo ilatan dito'y balay, nagmeti ulda kam.
Mabalin ayabot ti kasta, oh. Awanan kay tibain. Nagpadaan nyo launay iti panunot kadadona kan bakla. Anya? Anya nga rin ti maramida, kat awan mo't mga yab kanyak apakitang dana. Anya? Apay, uraya maji trabaho ti mang sapol king kapakay. Sika ti mapan nagsapol, oh. Anya laki din na yan. Agulimak ka. Tanga mga numapling man ng tilapayag ko, kat anya pa'y ti maipakul ko kan ka. Anya? Kal, kumusta anak ka? Ada ka din tad ni supay nga bayad na iti inutang na kadakayaw. Ay, masarap nga ron, nanang. Awan mat. Awan kano kwartana. Anya? Ay, talaga asyak ti pagpungpungtutin na daya ang babae. Inton kwan ni boss ko lang nga ruden. Ha? Makapasar, nanang. Iso lang nga ruden tin nakaotang. Kasla isopay tinatangsit. Pay mantay kakman iti pagnakman na. Hala, bay amon anak ka. Urayom latan nga isut yung may agbayan. Ay, saan, nanang? Sana mabalinti kasi nga aramidin na. Marwam! Ipos ko na talaga! Ubayak man bertaw. Ay, umay kayo lata. Ata. Nay, apay, day ta sabong nga imot yaw. Ha? Kwa. Nakita nga min ti pos ni baka mo, iti pisbawk. Kunak ano po now? Ha? Nakita nga min ti impos da kundo lain supeng kunada. Anya? Kunak laki din no po now. Nangalakpay mo ti sabong o may kukumaitid ka na kayaw. Ay, salbag. Kung nakita pa nga min na kandila ti profile ni supeng. Iso ako nak ano po now? Saan tatang? Gapulaang dayjay iti utang na. Ina, pangasim man supeng. Ingkabayadan na nagiti kwarta nga inutang mo kanibak lang. Uri pa unaam no isaw. Wan nga rod lang ay. Mababain akong gapo iti impos na. Ingkan, itamoy laing. Ang mga no adun to pa iti umay at tao dito'y balay. Tamo lang aming kinatahikan. Kundi profile kan to mga minti kandila, oh. Anya nga ita, ipagarup ti tao na natahikan. Ngam gapulaang magagamit ti utang mau. Salbag mo dato nga. Sorry lang kay. Sorry nga. Sige. Inako. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, si kamot gayam panyang. Anyat gatangaw. Sa anak agumatang nana. Ha? Adala ko maumay ko sa ludsudan, nana. Ha? Anya dayta. Idi ngamin na minsan nga aldaw. Adda nakitak alalaki ang nakatambay dito'y. Ay na, naggwapo ngamin, nana. Makuryosak lang, no anya tinagan na. Sino alalaki ti bagbagam? Ninistor nga ta. Jay ka dinatayag ang nagwapo. Wala na. Ay, Nestor gayam tinagan day, Jay. Wan, isuda tagtrab-trabaho ijay balay da kapitan. Kasta ka di, nana. Kaya't yung asawan, construction worker. Wan, jaklam mo no taga-ano da. Kasta? Ay, sige, nana. Agyaman na, tanaibagam kanyak tinagan na. Nestor gayam tinagan na. Maibagay lang unay tinagan na iti kinataar na. Among friend, adangay nakitak idi na minsan nga aldaw ijay tersena ni bakit open. Ha? Anya dayjay? Makan? Saan? Si Kakit Dimot. Adda nakita ka gwapo. What? One friend. Ay na, nagwapo si ka. Si ka talaga. Dagiti nagugwapo lang ang lalaki ti sipsiputan. Si Kakit Dimot. Nagwapo nga rod. Ay na, masigurado ka magustuhan mo't dayjay no makitam. Kasla Daniel Padilla ti panagruprupa na si ka. Anya? Napan ko pa'y nga rod dinamag ni bakit openg, no anya tinagan na. Ay, Nestor ka no. Ay na, sayit ka talaga. Nakitam lang nga gwapo, agpapansin ka man nan. Agiramang ka.
gayam panyang. Nagsapa ka mo dan? Papanam? Mapanak ijay ili, friend. Adaman mapan ko gatangon. Anya nga iti mapan mo gatangan. Inak gumatang iti lipstick. Anya? Pangusaram iti lipstick. Malamang, pag lipstick ko Oo na yan. Siguro, adamanin ipurpurmaam anya. Saan lang asiguro? Talagang adda. Ay na, nagwapo nga rod. Kasla Daniel Padilla. Anya? Asino nga'y mananday ta lalaki? Secret. Diyak kaya't nga ibagakan ka. Amangan noon na anak amang porma ken kuana. Masigurado nga gusto ken kaday jay Nestor. Imay napay nga rod dinamag no anya tinagan mo. Ha? Panyang tinagan day jay. Kasta ka din, nana. Sapay la ko mga rod tam maranaak no umayak tumanan gumatang. Ay katwon awan dakas na. Balasang met ni Panyang, ken kunam met abaro kapay. Uwin, nana. Awan pa'y asawa. Nasaya at no kasta. Amangan no si kati kagasat, day di Panyang. Naklaki din no asino ti masabat ko, lampas-lampas ti lipstick na. Si kamod gayam Panyang. Da kayong matata, imbes nga ibagayo anak ka pimpintas, ngam kastakit din ti bagbagayo. Kit podno bait, nagsarming ka kumaa, sakbay arimuar ka. Anya mo ti kasta langam. Apay, adamanin purpurmaam, takas na tilangam no rumuar ka. Aywan tata, adda talaga purpurmaak. Kasla Daniel Padilla ti rupa na. Anya? Iso ama panak ijay tirsena ni Bakit Openg. Mapan ko man i-display ti rupak ijay. Barang umay gumatang kat makita na. Anya? Ay, una yan day ta lipstick mo, si Kapanyang. Ha? Apay ka di, nana? Nagpintas ka di. Umapal kayo. Anya nga umapal nga ibagbagam. Naglipstick ka nga agpaisaw. Ngam lampas-lampas mo't di tabibig mo. Da kayo mo't, nana. Imbes nga ibagayo nga umapal kayo iti kinapintas na. Kastakit din ti bagbagayaw. Anya? Ala, agulimag kayo, nana. Nakababa inday tay bagbagayo. Ang mga noomayan ni Nestor dito'y kat mangag na ti bagbagayo. Anya? Ala, saan kayo nga agan anya-anya dita? Ti kunak, agulimag kayon. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Kastamit kan ka, manong baro. Uwin gayam. Anya nga minin ti madaydayaw anagan mo, ading? Ha? Ay, kwa? Panyang tinagan ko. Kasta ka di. Nice meeting you, Panyang. Nestor mo tinagan ko. Kasta? Naku na ni Nano Openg. Balasang kapay ka no. Ha? Ay, uwain, pudno day na. Balasang akpay. No kasta, mabali na nga agdaton ken ka, ading. Ha? Kwa? Sure! Sure, Nestor! Ay na, agyaman aklauna ading. Awan na nyaman na. Kanuray saan ka pa'y anagdatdaton, itapay na ang aklonan kan. Anya? Sigurado ka? Wan, iso ang manipod ita, agayan ayatan. Imaya, tadaw may ko'y padamag kan kasuping. Ha? Anya manan? No pagsayatan, darasam, ibagamon. Sika talaga. Ibagamon ay nagbayagan. Amom, agayan ayat kamin kini Nestor. What? Wan, pudno ti imbagak. Agayan ayat kamin. Ibagbaga na nga agdaton kano kanya. Saan pa'y lang ang nagdatdaton? Inaklon ko na. Apay, kapoy. Ay na, unay day tante kinagarampingat mo si Kapanyang. Nanggigigil naman ako sa iyo, Panyang. Ti ko nang kiti, umapal ka lang amin. Anya? Siya kumapal? Diyak lapatsin ngagbayag kayo, anya. No kasano kapaspas na nagbalin na da kayo, isumit kapaspas no agbreak kayo. Imay nga rod ijay balay medical man. Kung naklaki din no anya ti umay na ibaga. Ay na,
Umay nalagay may padama ka, duwada ka nun iti dayja anestor. Anya? Kita man lang ti ugali na dayja a babae. Sayet na talaga. Amin na makita na agwapo. Pakitaan na iti motibo. Ti awanan bain. Katbay amon Anya ngay nga ron. Isumot ti ugali na. Inton ko nagsangit-sangit tumanan no ibalik dayja a lalaki. Katbay Saan na bale? Tay sumot ti masaktan. Saan mo't adata? Apaw, talaga mo nga impos mo pa iti Facebook nga gayan ayat kayo ni Tidadya Anestor, panyang. Ay, katuan Talual daw lang tinapalabas, manipod agayan ayat kayo. Ngam impos mon, kat kanayon mo pa nga imay day, ay agasang manday ta. Siyempre, ay ayatan mi titunggal maysa. Iso nga ipopos mi ada kami. Ay, awan lati amok, kita mantikat niya, lita. 11 years da nga gayan ayat, ngam nagwin na suwas dalat ta. Da kayon tulaki din. Hoy, bakla, lawlawag akla nga, no tikat nyel kat awandan, da kami kininestor kat forever, understood? Da kami ti mangipanaknak iti kaadwan, ti forever amakuna, nga uray saan kami nga artista. Anya? Awan ti makapagsina kada kami kininestor ko naktumat. Panyang and Nestor forever. No ti Daniel Padilla ken Catherine Bernardo, kat Katniel, da kayo mo't apanyang ken Nestor, panis. Ay, oray siya. Nakitak dagijay impopos ni Panyang a picture da iti dayja Anestor. Nabiit da pa'y anagam-am mo iti dayjay alalaki. 5 laang nga aldaw tinapalabas. Ngam impose nakit din. Kunam lalo tawon mo tan tinapalabas. Wan nga raw. Uray po uton nyo nana. Saan nga agbayag dagijay? Amangan no awan pa'y ti makabulan kat ag-breakdown. Kat makaamumaten Enton kwa no may tumanan dito itersenak ngagsangit-sangit takitaan na. Di na pa'y matinam-am mo jay tao, gapula ang tagwapaw. Kat, iso mo ti ugali na. Iso amak ka mo mo na iti biyag na. Oh, itay pa'y aray ta cellphone mo tikit kita Kikitag man da ito impos ni Panyang a picture da iti dayja Anestor. Nakitak day ta na. Nag-commentak pa'y nga rod. Imbagak, asapay lang kuma. Ta umabot damot iti 11 years. Akas lakat niyel. Ay, Jack lapat yan. Ni Catherine Topay nakapimpintas in break da. Ni Panyang tulaki din, nakaslabiraro ko. Anya? Ibagak to man gayam na masabat ko. Dilagbay nga gipupos iti kakastoy a picture. Ay na, in caption na pa Nestor Panyang, forever. Ay nagraraman ti danga. Oh, anya mo dagijay ipopos mo si Kapanyang. Oh, apay akas sa tilangam. Rumbang kumaan naragsak ka. Adda nga ron kaayan ayat mo. Very proud ka pa'y amang ipopos iti social media. Ay, diyan ka mo na niya tiramidok, Elena. Anyat kayat mo asawan. Panag ko na, kada kayan ayat ni Nestor jay lugar da. Anya? Nadlaw ko ngamin kan kwa na. Idi na minsan nag-date kami. At daw mawawag kan kwa na. Idi kwan, kinitanak pa nga umuna. Sana inidap di cellphone na. Kan among ka di, babae ti wallpaper na. Panag ko na, iso day ti girlfriend na. Anya? Jaklakit di maklon na bilang tay break nak ni Nestor. Sapay ay ayat ang unay-unay. Aguuyong kan samot tan Panyang. Ay ayatok nga ka ibagbagamat. Nabiit kayo pa'y anagam-am mo ngamin. Ngam inaklon mo nga oray saan pa'y anagdaton. Ay agasam manday ta. Ano i-break na ka? Ayan na jay ko na nga uray awanan ti Katniel. At adalat ta forever yun. Danga. Pasensya ka kuman, Panyang. Saan ka gayam nga ayatin? Anya? Naibagak lang nga ayatin ka. Gapulang iti iliw ko iti girlfriend ko. Nga day jay lugar mi. Kan may isa, mabisinak lang idi. So na ibagaking ka day jay. Awanan kay tibayin. Mabisin ka lang. Ngam siya, kasta unay abustog ko idimbagak ng agayan ayatan. Unay ka, Nestor. Pasensya kan kunak manayin.
Lipatin nak, talipatin kamutin. Anya matanti gusto niya naramid mo, Nestor. Nabiit pa'y manipod na gamamuta. Nga mabit matgayam nga agwin na swasta. Panyang. Manipod na gamamuta nga ginggayta. 11 days talang. Anya kamatan. Kas itinakunak itay. Pasensya kan. Gaputaawanan ti panagayat ko kin ka. Nay, apay nga'y ngagsangsangit kamot amagmag na sikapan niya. Nay, to sana sumungbat. Nagwin na swas kaming kini Nestor, tata. Ha? Manluloko matgayam tawanan bain. Ayunay kang panyang. Basol mo mutlang ano apay. Tan mo pa'y unay nga mammo di tao. Nga may ayatam kidain. Anya nga ita. Si kamanay nagsangsangit akasta. Gun-gun na mapanyang. Amom, sikapan niya. Makapalik ka. Amom lang aruden ang nag-break kaming kini Nestor. Ngam kastapay lang tibagbagam. Notikat niya kat 11 years. Da kayo mat kini Nestor. 11 days. Ay na, nagmayat man. Kano lang, hindi bagam kada kami forever kayo ti dahi Nestor. Ngam ni, nasurok lang nga makalawas. Nagwinaswas kayo. Ay, makapal kayo talaga. 11 days sa panagayat. Naimbag tayo mabot pa iti 11 days anya. Ay, nagbayag. Sana 7 days, tano 7 days, 1 linggong pag-ibig ko, mapanya. Awan pa'y nasaya at nga ibagam si kabakla. Ha? Di ta kamandangan. Ay, makabang... Gatpod naman, makapailag ka talaga. Day tati maganab mo. Gapula ang tanakita mo adalangana. Apo, nagpapansin ka, sayot ka, danga. Jakmat ngamin namnamain nga dagayam girlfriend nang. Kat idi pala kumadamo ang nagsarita kayo. Sinaludsod mo, no ada ka di kaayan-ayat na. Si kamot ngamin, gapula ang iti excitement mo, nalipata mo dagita abanag. Anya nga ita, agsangit-sangit ka manan. Nagmayat man ti istorya ti ayan-ayat yu adwa niya. 11 days ko naman. No 11 years ti Katniel, da kayo mat, 11 days. Anya lakit din. Siguro, sayang mo't dagiti lipstick a ginatang mo. Agpa-impress ka laang kankwana. Sardangan nakman si ka Elena, nagpadaan nyo kinibakla. Awan pa'y nasaya at ng ibagayo. Namukla ko mga dagayam kayan ayat na. Jakla ko man nakiamamukan ko na. Ay na, basol mo. Gapula ngamin tagwapaw. Di ka nagsalsaludsaw no adda ka ayan-ayat na wano awan. Salbag day dyan, Nestor. Pinasakitan na lang ti puso Enric na. Sayang dagiti lipstick kas kadaado a pagpapintas asinay sayang ko. May in love lang ang kanya. Ang saan mat ay salbag ka talaga. Anya, Awanan ba inday dyan lalaki? ay kat anusam awanen tinestor ije balay da kapitan. Nagawi doon, kakailiw na kanaw ti girlfriend na. Anya? Iso asaan na ka nga ay-ayatan na ijay. Adal day takan ka, ano adda ka ayan-ayat mo. Saanan anas kan pa'y nga i-post, wano ipanakal iti social media. Iti kasta, no ag-break kayaw, saan ka unay ang masakitan? Maawatam, Nana. naimbag kumamot, no imabot iti makabulan ti ayan-ayat yan. Anya kat ta 11 days ay na, makapalok kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya matandi kastaw. Ah?
Apay nana, kaslat na nalipatan nyo Nalipatak nga raw, te ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, aniyamot ang tikastoy, aya. Kinakabaw yu iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang mataya nana. Ha? Una na, kinakabaw yu dayta, iso atila maliplipatan nyo. Aniya? Naimbaglakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kun kunaklaang nana. Sige, kayon. Sublyan nyo, di nalipatan nyo nga itlog. Ang mga nuintarayin, di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat Silang. Gapulaang iti pan nakalipat na iti itlog aginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan, malipatan na pa. Anya? Una yan na kinakabaw. Iso an naibagakin kwa na, an naimbaglakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay sos, jakla amon. Anya? Awanan no malipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay unay kan? Oh, pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kain na di na oras no kasta. Nagalas at talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko ng dayta. Kitwin amom ka di. Kasta una iti panangkat katawa na kanila kay Pidreng. Gapo kano taagkabaw. Anya? Win mare. Iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya. Kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat nooray ni Bakat Silang. Uy-uyawan na matlaang. Gapo iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga mga numalipatan pa'y ni Bakat Silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayaw na yan. Paiman tamaranakla da di apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada di nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbagamam mo ni Purita nga asawam. Ibaga, masaan nga umanuyaw. Anya? Apay, saan mo ka di nga amo nga uyawin na dala kay Pidring kan bakit silang? Gapo iti kinakabaw da? Ha? Ay, di ka man ha. Kasla saan ka mamati, di bagbaga ka. Inton kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka. Pasensya kan. Ay, basta. Ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya? Anya, kasta ti imbaga ni baklakan ka. Ha, kunamitla no. Apay ngamin ang masapol pa lang aguyaw kaya. Apay, uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat, bakit kan lakay da ngaminan? Isong agkabaw dan, uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaan, tadi da malipatan da giti asawa da. Anya? Ay, makapailak at talaga. Oy, Purita, di ka man naguyaw wakas na. Apay, anya ti panag ko nam, saan ka abo makita ya? Saan mo ang mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti agkabaw niya. Ubingak pay, ken amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, boyong. Anya? Apay, amom nga raw, di masakbayam. Amok ta sa anak nga rod nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nusyak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramid kuking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Ay, abot sa tigasaw. Apay, ay, jabot sa baberukan sa tukosaw. Ay, salbag kinay. Nay, apa yung tata? Inay kayo pa'y apalpaliiwan. Kas kailat turumpong atayak. Ha? Anya ayat isapsapulin niyo. Ay, tayo man salbagan tukosaw. Una yun akinakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dita ulo yaw. Hay! Ha? Ay, huwag ang paisaw. Ay, bero ka kaberaw. At damo na kaya mo sa ulaw.
Ay, salbak! Ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Aya! Makapaulak kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. Ah, Hay, awan mon alakay. Agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, gapo iti kinakabaw mo. ay, nagalasa talaga ti ugali. Dadya purita. Nakauyuyaw. Ikawan, oray siyak. Inuyaw nak nga agkabawak ka now. Kasta ka day. Wan, nagmayat nga raw di pa nagkatawa na manguy-uyaw kanyak. Ay, yan. Kung naglaki dito sa klang, sinuyuyaw na niya babae. Oray si kagayam. Ay, saan lang adata ti inuyaw na? Ado tayaw. Ah, Amom ka day, nga oray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaang. Oray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaang. si awanan ba na babae? Awanan ba na talaga Kunam lanwag na nayon akas jay ti tawon na. Iso ba yan? Ay, sapay la kuma, tainton bumakat. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akinauy-uyaw na. Di mo amua talaga ti agbainan niya si Kapurita. Ne, apay akas tamad ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, kaputaday talaki na alas ti ugalin ti madamdama kita dito'y barangay tayo. Kinsan lang nga dito'y ayan tayo. 5 bus pa yan, naging kay Jay Ili. Anya? Hoy, sika kisayaman na ita ugali makinamanuguyaw mo. Ultimo babakit kun lalaking agkabaw, katkatawaam kit di. Nita, Day tamad lagayam ti bagam. Anya aya ti parikot mo no at katawaak ita kat saan mat asika. Manakibang kamot, sika ti salbag. anya? Uray si kansa mga min kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Anya? Maliplipatam samet alalaki kalapta. Ha? Agbibisin ka na pintas. Kat sabali mo't laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan ba eh? Hoy, sumardan ka na. Ang mga nadyak malapdan tirik na kay na batumpa ka kung naktumat. O, kita kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kung kunamatan. Hoy, lalaki kalapta. Saan ka babae? Tapnumang tongpa ka, may sakamit akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulom nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo di Bika, ito animal si Kanga. Oray po utam, nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae. Ay, sapay la kumaa. Tapno mapadasan na no, nya tirik na ti makatkatawaan. Awanan bain talaga dayjay. Ha! Sa bagay, noan niya ti araramidam iti padam a tao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, true lalo. Totoo yan. Iso abay ang laang mare, panawon ti makaamukan kwa na. Imbaga magkinggan ba kay tagumatang kay ti bugong. Hindi ka magimatang. Ha? Wan kayam anya. Kasanua nga makaluto iti pinakbait no awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inyunay-unay ko itay sakbay ka mapan ni palingkay. Nalipatan mo. Wan nga agpaiso. Jakmet lang nalaglagipan. Aday ta, agkabaw ka miteng. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta. Salbag ka. Ay sana nga agkabaw buyong. Di mo ibagat ikasta. Nagkabaw kan. Nita ulitan pay lang. Kaya't mun sakit ti makaraman Di ka makapungtot ta si ka tinakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot langin king ka. Ay na, sapay lang ko ma. Tasaan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din, no asino ti nakatalikod ako manodkod. Si kamot gayam mare. Ha? Ni, si kamot gayam kumare. Wan siya nga rod. Ay, una yan ti kastoy ayang. Ne, apay ngay, may samot dito tsinelas mo. Napanan ngay di may sa aparis na, imunan? Ay, nalipatak nga rod kumare. Ay, una yun. Jakmet la nadlawon nga awan chinelas da ito may sasaka. Anya? Ay
unay daytan akin nakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw anya, nalipatak laeng, ngem sa anak akabaw, maawatam. Kat apay ngay, makapungtot ka matan. Anyakit din akabaw ngay bagbagam, nalipatak laeng. Ala, pasensya kan kumare iti naibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan, ti may sa tsinelas mo. Amang ano sa bali adalan, ti sinurot na. No anya launa ay ti pampanunutan ni Purita. Makapaulak man day tanga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo, nana. Nalipatan na ti may sa apares ti tsinelas na. Nakaadayon, idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kanagkabaw akaon. Ngam awan pa'y napuutak, analipatak ti nagtsinilas. Bunga day jayin ati kinauy-uyaw na, nana. Uyawan nan tumot ngamin amin nga adakabaw na. Anya ngay ita, nairaman lang nga raw. Ay, hustaw, tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Ta isumam ti katawa ak lumasabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kasla ni Purita ti masabat ko nakasukat, ken nakapostura. Adan sakit di pagnana ti danga. Si kamot gayam, papanam. Awan bibiyang mo no sa dino ti papanaklaan. Nagalas mo ti panagsasaw mabigbigat. Kaya't mun sakit di bigbigatan kay titong paa. Nagsayati sa ludsod ko, kas nakit di sungbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay ile. Apay, umay ka. Anya? Mapan ka umatinda iti birthday? Kasati kawis mo? Ha? Itay adayuwak paiking ka, kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, nagpintas met kindi. Ngam, kasladan sa nalipatam Ha? Anya ti bagbagam? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ha? Ay sus, wanag paiso niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik na. Ay na, awan mon Purita, agkabaw kan. Awan pa'y 50, ngam kastanti kabaw mo. Kasano nagtawon ka 80-60, di nakarkaron, baka wan to pantimon. Salbag ki diti kastoy. Ay, salbaga talaga. Ne, apay nga ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, no niya ti pagungungtak, Sika ti makagapaw. Ha? Ne, anya ka din day tangay Ay, di ka malaging diday. Salbag ka giday. Amin mo ti napapanak, sika ti pagsarsaritaan da. Sika ti tapik, dagiti tattao, dito'y lugar tayo. Ha? Apay, pudno, anapang kay Jay Iling, awan underwear mo. Isaw, ti bagbagada. Nakita na kakanong, kayang-kayang, nakalugan iti tricycle, nga awan underwear mo. Kani di manin na minsan, ibagbagada nga, awan kanumanin bram, arimwar. Ay no, nakababain ka, Purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak ngamin. Dahita ti maganap mo iti kinamanuguyaw mo. Salbag ka, bakitan? Umpay 50 mo, kastan ti panagkaba mo. Nung nakauyaw kanto mga ming. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Dagitapay mo, abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Lakay. Ikarik, saanan ang maulit ay. Karik nga. Aramidam, sa mo ngay karik-karik. Dayta, ti adal king ka. Iti dayta panagbakit mo, sika, Purita. Ha? Saan nga minanasaya ati aguy-uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan ti kinakabaw mo, ngam dagiti uy-uyawam. Ha? Napiyapay kadakwada tadi da malipatan da gisuot iti underwear da. Ngam si kangay, nalipata mon. Makitkit, ay apaw, nagaramid kayo iti unforgettable story dito barangay tayo. Si kakit di mo. Kit po numat, saan ka pa'y mo tunay abakit? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom, na niya ti awag dita. Karma, Purita, karma. Ha? Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan anasaya ate aguy-uyaw. Taami nga raramidam, agsublikin ka. Mauwatam, danga. Uwan kumarin. Kat bakawanan na kumangga po iti panaglablabos ko. Makawanin na ko mga. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan.
Ingkagkid daw, iti pamakawan ka na ganyan babakat, kan lalakay ngayon uyuyaw mo. Mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom, no kalpasan ti panagkid daw mo, iti pamakawan, kit iso mo ti panakapukaw na iti pante, este kabaw mo. Isa mapankan, salbag ka. Nakuyuyaw kanto mga ameng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Amo ngay mare, damag ko anangabak kano ni Darwin idi kalman. Ah, kasta? Kat, manungan pakan na. Ay na, makapaapal nga rod si ka. 200,000 kano ti pangabak na. Agasam, nagdakkel ngamin ti tayana iti huweting. Agasam! Hay, sana all kunak manun. Wan nga rod, datao pa'y amamitlong agtaya iti may saal daw. Di pa'y mangabak mo. Isupay ngam adan to, mare. Mga baktan tumit. Saan pa'y nga ita? Ay wala, huwag mawalan ng pag-asa. Ako na dagiti Tagalog. O mare, adda ka din numirom at hayaan para inton rabi eh. Ay, adan na, mare. Sakpay ti kunam. Ngig mo nga rodan, tama pa agtaya, itamot laang. Oh, atoy. Sanga gasot ti tayak. O sige, uwan na, umay ka. Umayak sangag paiso Ay, uwan man, mare. Urayon nak. Agpilasak laang tadwa tamapan. O sige, paspasam, taamangan no saan tama abutan nila kay Pidreng nga agpatpataya. Oh, anya, titayam luseng. Dahito kanyak tata, duling amasikog. Ha? Nangalala, may iti na ita numeram. Adda nga minasabat ko itay bigat, duling amasikog. Isu nga, isumutin at inumirog ita. Sapay la kumata iso ti rumwar. Kitwin sapay lang kuma. Kahit si kangay mo milang, anya mo tinumiram. Kwa tata. 24:36. Day tamot kanyak. Oh, atoy. Sanga gasot ti tayak. Ay na, nagdakalangay. Ay, wala tata. Iti kasta. No mga bakak, dakkel mo. Ay, kawin na. Sige, ibati kayo pa'y. Inak pa'y agpataya ijay daya. Anya kamutin milang. Amom nga dain saang mo na po'y. Ngam pinanawam, gapulang iti panagtayam iti witeng. Ay na, pasensya kan lakay. Jak mutin na lagip nga adain saang ko. Ay na, kinaad-adik mo iti witeng. Ultimo isaang mo, malipatan pa yan. Unay mo dahi tanga ugali mo. Ala, husto ka din lakay. Sana balay, tanumang abakak kat mairanod ka. Mano atawa na yung agasawa ta. Ngamawan pa'y napuota ka na nga baka iti witeng. Anya, ay unay kan. Nangabakak mo ta, ididwa titawon ni Luis nga anak ta. Malagi pa pa'y mo dahi, Mike. 2 tawanan ni Luis iday. Mano tawon na itan, inaman. Upat atawanan tinapalabas, aging gaita, dajay lang tinangabakam. Anya? Numariknam nga awan swerte iti kakasta asugal, isardeng maun. Saan kumama akasta, taya ka taya. Oh, agsaysayang ka lang iti kwarta, oh. No day itayam iti inal daw, kiinggatang mo iti sidain, di nasaysaya at pay, nabsog ka, oh. Si kamo gayam, Darwin. Mangtad ka mo ay iti balato may. Uwan nga rod, naimbag pa'y kan ka. Dakkel man ang tinangabakam idinaminsan nga aldaw. Swerte-swerte lang mo daw. Kat, ikan na kami mutin iti pagtayami. Anya ti amom, no ti kwarta nga itad mo, kat iso mo ti pangabakan mi. Malalang. Antaw iti sagdwagasok kayo. Ano sa inyo ata, dahi talang ti may tugaw. Ay na, agyaman kami unay. Mala, umay kan kumaray. Inta sa pulon nila kay Pedring. Inta agtaya. Nay, apay. Saan kay kadipay nga agawid, Los, Milaing? Saan pa'y nana? Urayon mi pa'y no anya tilabas. Anya? Saan abale? Taagawid kami matla ang madamdama. Ay, agur urayaw, nagiti asawa yaw.
Bayan nyo nga aguray da, nana. Adda kami laang mat dito nga agururay iti labas. Saan kami mat anapan naglalaki? Anya, ay sabagay mo't kit di Mala urayan nyo nga raud. Sapay la kumata dagiti numero yo ti rumwar. Aywan anana, mangnamnama kami. Apay talaga kadi-adimon maliklikan da itabi siyam. Si Kamileng. Ha? Anya kamutay. Sumangpeta ka naggapoy bangkag. Siyak pa lang mitaglutaw. Kas kadagin na iti panganantayaw. Kwa... Day tamot ti nagtaytayalatan iti witing tamam nga ramiday. Di mo pa yan masikaso ti anak ta. Gapulang iti day ta, witing. Pasensya ka la kumanlakay. Saanin ang maulit pa eh. Saan na maulit pa nga? Intom bigat, agtaya ka man ay. Si kamanan ti muspang tuwala iti tersina ni bagit ope nga mangkita no anya ti labas. Ala, huston lakay ko naktumod. Uston nga. Huston! No mga baka, mairanod ka mutlaang. Anya? Kasta unay apungtot nila kay mo kan ka, di rabi Awan nga rod. Kunamla no saan ang mairanod no bilang ta mga baka. Una yan dayjay nga asawam. Wan nga rod. Iso siguro nga agmamalasak. Sa anak ang mga abak, gapuken kwa na. Ha? Katuan, inuras-uras mo't ngamin nga agsasaw. Kat ibagam ngamin saan asuma na makamalas talaga no kas dyan. Naimbag ka pa'y paray. Kanayan na may padamag dito barangay tayo. Kanayan ti pangaba mau. Ha? Ay, sa mga paray. No maminsan. Mga abak. No maminsan. Ay, kawan. Kasjay lang na ita. Sugal ka nga rin paray. Huwag makidiya. Naimbag manggang ka paray. Saan ka maawis ng agtay-tiwiting? Ay, awan paray. Sa anak ang naisam iti kakastabanag. Uray niya klase ti sugal. Ay, nasaya man paray. Kasla baliktan mag. Saan ka na isang nibaga mo? Kasla ipatay na no. Saan na makatayo? Ay, naku namon paray. Podno da itang imbagam. Iso na lang da. Kasla awan pa'y nadamag ko. Anong abakan na? Da itang arod kay. Awan pa'y paray. Iso nga ibagbagakin ko na. Asardingan nan da ita panagtaytaya na. Awan lata. Na ito lang na talaga da ita. Waiting na ita. Mga anay! Mga anay, kunak! Takas lawan dingdingin na to. Kalkalagmanan itiwiting to. Mga anay! Ha? Ay, agsasao kagayam. Ay, salbag mo dato yan. Itayak pa lang, sumanawa, mga anay. Inakayaban di anak tang. Tamangan tayon. Umday tamo lag, sumsumada ter, aramida mo. Kwa, pasensya kan lakay. Kalkalagak ngamin di nakitak itay abanyas ijay kalsada. Anya? Maalamangan kayo latan. Mga anak tulatan no mabisinak. Ag sumada akman pa. Anya? Nay, apay ngayon paray. Si kamot tinti aglablabay ti kawasyaw. Ay, huwag paray. Di mo nga minagawid ni Mileng. Nalabsang itay jitirsina ni Bagag Ubay nga nakatungaw. Kadwana ni Laos. Kasta ka day. Amok nga rurahin damanan nun niya tilabas, paray. Ay, unay mo day diya kinaadik day tiwiting ay. Malipatan dandag iti trabaho na dito nagtibalay, paray. Ay, bagam mo ang amin, paray. Nalabos unay na diya nga raraminin na. Mabanbanog ka na nagkapuy banggang. Si kaki din taglama, paray. Ay, huwag nga raw. Mabalim mga agtalang. Kalpasan na, agawid ang. Sa nakas di nga urahin na nun niya tilabas. Kaslawang pamilya. Ano kasi pare? Ay na, sayang talaga. Sayang talaga, maray. Napungkit ti salbag atayak. Ha? Agasam, 7:10 di tinayaak. Ngam 7:11 ma, trimwar, ay salbag kit day. Agmamalasak talaga gapo iti asawa. Sumanao nga min no kasjay nga amuna nga imayak nagtaya. Rurud kon. Kat, anya ngay nga rod. Talaga siguro asaan aparakan ka. Ay, sayang talaga. Napungkit pa'y laang. Sayang. Ano talaga asaan ka agbalbali o agsina talangay? Nay, anya ka din day tangay bagbagam. Marurudak lang arudan. Kastapay laang matipasungad mo kanyak. Ha? Marurudak gaputan na pungkit jay tayak.
Iso nga agmamalasak gapukan kakag. Anya. Sa uka ngamin asao tunggal mapanak agtaya. Iso akanayon ang mapungkit. Anya. Sakpay lang mo ti pabasulan may. Basol mo talaga. Masigurado no saan ka asumanao, mapadasak kumamot ti mga bak. Anya. Sakit din ti karitam iti sina. Ay katuan na. Tapno awanan ti malas iti biyag ko. Anya? Naiturad mo ana ibaga ti kasta iti asawam? Ay wana, sakpay ti kunam. Ha? Iso asa anak ang mga abak gapuken kwa na. Saan mo't siguro akasta, Mare? Si kakit di mo't. Iso ako nakkan kwa na. No siyak ti karitan na iti sina. Ay katkayat ko ah. No agsina kami, ang mga no isumutan ti panangabak ko iti waiting. Anya? Diyak kayat ti panagsasauna kanya. No kasdi nga ammo na nga imayak nagtaya. Iso nga amok nga iso ti malas. Ay, awanan, Mare. Awanan na talaga. Ha? Apay, Mare. Anyat sang sangitan. Pimanawan ti asawa. Intugot na pa iti anak may. Anya? Sumangpatak iti balay may katawan mo't dagiti kawustan. Amang ano adalaang na panandamot. Saan, Mare? Amok anagawid da ni Jay lugar da. Kasano daytan, Mare? Kunaklakit din no ang angaw na lang Jay bagbaga na sinaanak. Ngam pinaypaiso na matan. Anya? Ayawanan dagiti agamak, Mare. Pinanawan da kaon. Mabainak matamang surot kadakwada ijay lugar dano bilang lang. Anya laangan ti may baga dagiti naganak na kanyak. Nakababay. Oh, Mileng. Anyat numeraw. Awan pa'y tata. Sa anak pa'y ngagtaya ita. Ha? Nay, itaman pa'y. Aging ga akabailak asaan ngagtaya. Liklika kun talaga. Anya? Gapulaang iti day waiting. Pinanawan nak dagiti agama. Ha? Ay, saan mo't adakas na agtay iti witeng, Mileng? Iso na lang, tapanunutom kumamit iti trabaho medyo balayaw. Sana kasta, ano agtaya kakit dito'y kalatan naging gamamwam no niya tilabas. Ha? Mabalin kalimit ay ati kasta. Ada asawa kinanak mo. Di ka maasikaso ida, kapulang iti katatayam iti wideng. Malahos ton tata. Naplang tilapayag ko. Anya? Mapan ka ijay lugar dalakay mo, kumare? Juan Mare, iturturad ko ti mapan. Uray amok anak kababain. Ha? Manumaten alawas nga awan da dito'y balay. Kailiw kumaten ti anak may kan ti asawa. Ne, nakaskas daaw ah. Si kakit di mo't Mare. Naamiris ko anapatpatag nga amang ti pamilya. Ngam day ta waiting aday ta. Ay, Katuan mat ngamin. Kunam kanyak tadadakkelan dagiti anak ko. Kun saan apaasikaso ti asawak. Isu amabalin nga agawidak iti anyaman nga oras akayat ko. Ngamsi ka ngamin, surot ka asurot kanyak. No kunak nga agtambayak pay, makitambay ka mat. Anya ngay ita, si kakit din ti pinanawan da. manipod ita. Jak kayaten asublyan day ta awaiting, Mare. Awan na sayaat nga ipay na itibiyag ko. Nagsaysayang aklaang iti kwarta. Ay, salbag. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ning, kasala na unag ti pampanunuto mga pare. Ha? Itay pa'y aday ta cellphone mo tikit-kitang. Kita man da ito chicks iti Facebook, pare. Ano? Chicks manon nga. Nagpintas ka. Ay na, awan la asawak. Armag ka talaga da ito. Ay sus, si kakit di mat pare. Inton kwan, maamuan ni bakat mo. Awan mo lang arod. Awan bibiyang na da pare. Awan maaramidan na. Saan nabalit na saan kumot nga isukat? Nayon naklaan. Ay sus, si ka talaga pare.
Day talaki na babairong manin ti pampanunutam. Anya? Oh, apay, awan ka diti panggap mo amapan mangan, itay kapay anak uldag dita. Day tala cellphone mo tikit kitam. Mga anak tulat ta ka day, na mabisinak ba kay? Anya laki din na ya. Nan, kitak man day ta cellphone mo? Ah, Ha? Anyaga po kita am ti cellphone ko. Kajak mo, bibiyangan ti cellphone mo. na, siguro adda ilimlimad mo niya. Anya nga ilimlimod man nga ibagbagam. Ti cellphone, private agamit da ito eh. Sana mabalin na kitkitaam no nya tilinaon na. Nga uray asawa ka pa eh. Anya? Mawatam ti kayat ko asawain. Privacy bakit? Privacy. Anya? Dinak man privacy si Kakardo. Maamwak laeng nga da sa baling aramida, ma? Ha? Makitam ti saan mo pa'y anak kita. Si kamot gamit di masabat ko, Gina. Ay, long time no see ah. Kumusta ka mo tingay? Ayos na tamat. Kaasi ti Apo, agang angasakpay aging gaita. Ha? Sika talaga. Nay, kasla si Mixi ka. Ha? Ay na, agyaman manong kardo. Siguro, adamot yung boyfriend mo niya. Wino, awan pa Kwa? Awan pa'y boyfriend ko, si Kakit Dimot. Ah, kasta ka day. Anya nga minan, tinagan mo iti Facebook? Kwa? Gina Ganda. Dahita tinagan ko iti Facebook, manong. Agyaman na ka. Iad ka man. Kahit pangasim ah, tayaksip mo ti friend request ka. Sure, manong, i-accept ka. Paray, aday bagaking ka. Amom ngay, nasabat ko ni Gina idigalman. Ay no, pimintas ka. Oh, Kung saan lang nga pimintas. Dapay asim mixay. Ay no, uray la agtid-tid dagiti katay ko iti nakita. Ay si lingit ka, kunak ko ma. ay una yun pare. Kung kunak lang pare, ang mga no, ibagam tuki di ka ni bakit ko. Narigatan. Kahit nagsarita kayo kini Gina, idinasabat mo. Ay mo na. Hapay, kapaw eh. Tinamag ko pa ya, tinagan ti Facebook na. In-add ko. Isa friends kami. Nagpartakan. Anya lakit din pare. Ketwen apay kapaw, ikaw nakmanayin. Nagsiksya talaga ni Gina pare. Makapakatay. Anya? Amamom ka din ni Gina, mare. Ha? Asino a Gina tibagbagam? Sino pa'y kuma? No sana ni Gina nga po ko tin bakit ising. Awan, amok day jay. Apay ka day. Ay na, saan may kidya pa nang ipapan? Ngam nakita ngamin nagiti comment nila kay mo iti Facebook na. Ha? Win mare, abay saan mo nakita? Ay, jakmet ngamin nag-open iti Facebook iti manungal daw. Busy ak ngamin iti anak ko. Kita ngamin na. Ay na, di asawam. Kas labaro no kas di nga ag-comment iti post dagiti babae dito lugar tayo. Ay, mabit lang o adtoy, kita Kita day tani. Wan nga agpaiso. Kan, apaw. Oh, mas daaw ka? Isa ti numero 1 mangyahahart iti post na day a Gina. Kansan lang ani Gina. Ano ti babalasang nga ihahart na ti photos da. Nya? Sapay tunggal makita ti commit na kat wow sexy. No saan wow ganda. How to be with you kung kunan na. Ti awanan ba in alalaki? Ha? Ay. Payman? Kastagayam ha? Jak ngamin nasangsango kat tinagop open. Bayam tapaliiwak daytang friend. Nasaya at tadakan. Sika, wow sexy. Ha? Anya ka din daytang ibagbagam mo bakit? Na, agpamarang kapay lang awan amom, ha? Awanan ka itibain, salbag ka, babaero ka. Ay, anya ka din daytang ibagbagam maya. Nakitak dagiti comment mo, kan heart reaction mo iti post dagi babae dito lugar tayo. No babae ka kuma, kat sayat, garang ganjang, garang pingat. Anya? Awanan ka itibain, awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Awan lang arudan trabaho, maaramid mo pa iti kasta. Anya lang ng ti ibaga dagiti tattao ang makakikita iti i-comment mo, ha?
Di ka agsanay, tanga mga no ikugtar ka itirurod ko. Alaw, Stone, bakit? Saan na maulit pa? Pay, naan ano day tarupam si Kakar daw. Ha? Siguro, tinungpa na ka ni bakit mo aniya. Ay, huwin nga rod, nana. Kasta una, panagtong pa na kanya kadirabe. Kat, ada siguro basol mo ah. Awan mo, nana. Simro lang, tikwati na. Ahaw, Bumagtake. imposible atong paan na ka ni bakit mo, nga awan gapaw. Amangan mo't nga men no ada babae. Ni nana mo. Ada na damag ko kat. At tila kan mo ikum-comment mo itipos ni Gina nga apo ko ni bakit iseng. Ha? Wow, siksi ka now, ti ikum-comment mo. Sakot, ada pa'y karo ti emoji na nga agdildil pat. Tiawanan ba'y na bakit ay? Amo na pa'y nagitiimo jay. Ngagdildil pat. Kaslada ibagbagam. Ha? Ay, kwa, awan na. Awan ibagbaga. Apay lang nga mas daw ka. Nanaamuan ni bakit mo. Ang mga nunalipata mo at i social media. Kat awan ti may limlimad, pare. Uwan nga rod, pare. No asino nga tati chismosa nang idanon keng kwa na. Sarda nga mga minan, pare. Itikas na. Awanan ti pare ko. Ay, sana mabalin, pare. Magusto ka talaga ti kinasiksi na Gina. Ano? Sarda nga, ti panagkom-comment ko, itipos na. Ngam kachachat ko, may. Arang magmanggi di, pare. Kanya tamaw, no bumigay. Ay sus, pare. Sika talaga. Numaamuan manin ni bakit mo dayta. Diyak lakit yan mo. Ay na, nasaya at na nagsabat ta, sister. Oh, Gina. Kumusta? Talaga pumimpintas ka, Pumimpintas ka talaga. Ay na, pagyamanak unay. Adaman sa ludsudak kan ka? Ha? Anya dayta? Pudno ka di? Anagsina damanong kardo kan ti asawa na? Ha? Nagsina? Wan, kanayon nga min niya agchat ni Manong Kardo kanyak. Kinapudno na, agdat-daton nga rod kanyak. Anya? Kanayon na nga ibaga, anagsinadan ka nung agasawa. Kanti pa kaalakak, amom ti kunana, adda ka no kanser na ni bakit na. Iso nga umadani ka nung mutlaang ti ipapatay na. Iso nga iad-advance nan ti agaram iti kasukat na. Anya? Ti awanan ba ina lalaki? Pudno ti ibagbagak. Ang mga no ibaga mo aglaslas tugak O, adi kitaam, dagito iti messages na. Nan kita man? Ha? Wan nga agpaiso. Ay na, siyak ti mabisit kinkwana. Alaman, screenshot man amin day ta chat na king ka. Isin mo kanya kiti messenger. Tamna day pakita kini bakit na. O sige, ibagam tuman kini bakit na tabagbagaan na. Tapno saan akas jay. Kaasimot ni bakit na. Adi na amu ti ar-aramidon jay awanan bain nga asawa na. Nagsapa kamitin nga imay dito'y balay, mare. Itaman pa'y. Siguro, awan ka rin iji balay mo. Isoan na sapa ka manin nga imay dito'y. Ay na, nakunamon mare. Awan na talaga ti kapig iti balay. Iso nga imaya. Unay kan? Alam, mangipaburag ka man iti kapita. Tagkapita mare. Tadaman tinapatag nga ipakaamuking ka. Ha? Anya day ta? Alam, mangipaburag ka na. Tagkapita. Tapno ganasin tati agungit adwa. Anya? Kastoy ti mapan na i-chat kin ni Gina? Win mare. Screenshot dayta. Iso nga imposible adi ka pa'y lamamati. Tiawanan bain? Puskulro pa lalaki? Ay no, agasam man, taimbaga na pa'y nga dasakit ko, kat umadanin ti ipapatay ko? Kat, anyangay nga rod. Napagklan mo't ababaero ti asawa. Ay, makapa-stress! No, hindi kat wow siksi lang ti kumkumit na kadagiti siksi ababalasang. Saan itan? Ibaga na pa yun nga umadanin ti ibabalon na. Payman day di alalaki, sumubsobramatan. Ikam ang amin ti pagnakman na mare. Di nala panunutin ng tanakyo. Ay na, puday di akardo. Napagkla na babaero. Naimbag ko na tananakam ni Gina. Tadi na tinutupan. Ay no sa bali lang nga babae mare. Ang mga nuawanin ti asawam.
Matanagan ak pare. Nag-chat ngamin ni Gina. Ha? Naku nana, nga amo ka nun ni bakit ko dagiti chat ko king kuha na. Ha? Kasano ano pasamak dito? Imbaga na kanu kin ni bakla. It amo mo tinadya bakla. Napagkla na chismosa. Amin ang mamon na idanon na kin ni bakit ka. Amumatan ti chismis, pare. Nagbiit nga gwaras. Kat, agawid ka na. Tapno maamam no anya ti reaksyon ni bakit mo. Ay, mabuti nga rod pare. Mabuti nga ka talaga. Sabi, mabisina kon pare. Ay na, agawid ka kitin. Alangan adito'y kalatan ng agmalmalam. Agpatpat na. Awan na ito. Kasano da ito yung ay pare. Ay, dayjay to mga minagina. No apay mo amasapol amapan na ibaga. Anyamot tayo. Kasano nga ito yun? Nasaya at na panunot mo pa'y tinagawid, Kardo. Ha, ay, wan bakit? Ay, wan gayam. Nagluto ka kaday. Mabisina kami ng kahit. Ah, mabisin ka. Oh, adto'y ti kaldero nga awan kargana. Anay ko, nagsakit mo tin bakit? Ha? Awan bibiyang ko. No mabisin ka. Inka mangan ijay ayan dagiti babae a puspuswam ti picture da. Ha? Awan mat atalaga ti babayin mo niya. Ha? Nagturod ka matan anang ibaga ni Gina nga umadanin ti ipapatay ko. Ay na, gapula ang iti kinababaerom na ibagam ti kasta. Dinak man bakit-bakatan, Kardo? Anay. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Nagsakitin da ito ulo ka pinakulam iti kaldiraw. Ay awan bibiyang ko. No kayat mo, jay pay dakdakil a kaldero ti ipakul ko kan kataag nakam ka. Ha? Bakit, Mike? No mabising ka, inka sa pulon dagijay chicks mo akom komentam iti wow sexy. Wano saan, isudakit din ti mapan mo kanan. Anya? Ay, kasla ka ano lang, hindi nasabat ka alin mabagal ay tarupam. Sa ita, aduma na ngayon taptapal mo di ta ulom. Uwin na. Siguro, adda manen basol mo anya. Adday tangamen. Adda lang arudan asawam. Di ka pa'y lamapnak. Agasam, imbagam ka na. Nga ada sakit ni bakit mo. Kan, umadani ka na, ti ipapatay na. Nana? Agasam, si bibiyag pa'y lang ni bakit mo. Ngam kastakit din ti ibagbagam. Ay nalabas, Kardaw. Nalabas. Ay, ni Nana, Mike. Kat, pudno mo ti ibagbagak saan aya. Isungag balbaliw ka kuman. Laklakayan kan tablo kasta ti aramidam. Inton kuan, si kakit din ti umuna amatay ngam ni bakit mo. Ha? Ay, san anana. Kaya't ko pa iti agbyag. Kayat mo pa iti agbyag. Tapnaw, makababae ka pa iti adaw. Kasta ka de. Ay, san nakasta nana. Kaya't ko pa iti agbyag. Gaputa kaya't ko pa yung makadwa ni bakit ko. Ay, adula amin. Awan lat pamatik iti kasta pa nagrup-rupam. Nyamit tindag kita intap-tapan mo iti ulong paray. Ay, nagsakit nga ron pare. Iso kasto iti na mayak. Basol mo matlang paray. Nonya nga minter aramido ma. Amum lang arudan nga istrikto ti asawam. Yung kastapay lang ter aramido. Diyak mo nga minamnamay na mamuan na pare. Di ko nakakit saan nga idanon ni Gina. Mindanon na may isa mo da jay. Kahit, anya nga itimpak ul ni bakit mo ka. Pinakulan na ka iti binalsig. Ay, sana binalsag. Jay ki din nakangis-ngisi ta kaldero miya. Isaw timpang or na dito ulok. Agasam, inyakob na latan dito ulok. Magkumamon no slow motion. Saan mo ita inyakob na latan? Ay, nagsakit jo. Maganap mo ah. Noan niya lang amin ter aramidang. Tilang amin i-comment mo iti Facebook. Ngam ti post ni bakit mo. Di mo pa'y mapuswan mo. Di mo pa'y makomentan iti wow sexy. Oh, anya nga ita. Ha? Napadasam lang arod tinaakuban iti kaldero ti ulo na. Ha? Nagam ka nga minun pare. Sarda nga mo day takin na babaerom. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw,
Anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.